Hi mga day, so today is February 15, time check 10:20. Tapos kami sa akong ate mo larga mig Manila karong alauna no. So muna siya akong malita, no. So kalma ra siya no. So lakaw na mi, no. Okay, murag malate na mi no. So bye-bye baby. Bye-bye, bisitahon ra ka ni friend na ha. Bye-bye Micho, I love you. Bye-bye, see you. Laban sa imo day oy. Gabi ka dako ako oy. Asa ko pa nung level Abu Dhabi day. Mon, burger sa Japan mon. Japayukis sa day. Japayukis ako kadyot oy. Ay, kapoy ba kuya pa ni paasas kuya? Kapoy man oy. May pagsila na. Bayad na lang day, oy, kakapoy ba? Kung ganing, bala na oy, kapoy. So mga day, natouch ko kung papakay, giloadan ko niya 100, karon lang jud no. Nagiloadan ko niya 100. Kaya basi mawa daw ko dito, hindi magpurikat lang daw ko. Day, kumawa ko day, mga lang kayo day, pangitaan ko mo day. Wala day, lusun ko na, tundi ako, wala ka day, di wala na. You're a bad pig. Not allowed for carry-on baggage. Dili daw pwede ang isda. Di may imong bangos. Imong bangos. Di may nakoy trivia para nimo. Kibaw baka nga dili mo effect ang feel ka papaya kung di ka magkaano papaya ka adlaw. Subo ka na. So yung mga silka, di wala siya effect. Dahil wala ko ng silka. I don't use silka dahil. Because gusto ko magatan ko dahil. Oh! In Capitol Jet Port. Sa naman dahil? For guests going to Puerto Princesa, be sure to check with your captain regarding transfers to Sabah or El Nido. We offer a transfer service to So mga day, kanina yung akong pabibuka diri sa akong liog. Hinatag din siya sa students sa MSU. Kaya lahat ang ipa-review sa ako. Kay feel ako project nila ni. So, legit siyang online. Di para nang sa mga ingani nga porag ko ang mga bugas yung gisusulod. In fairness sa nindo siya. So nining kamo to. It's really comfy. Oh. Laban na. put your own mask first before assisting others. Follow the lights that will lead you to the exits. For other information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. Few inches later. Goals na ko na, no? Ako yung una nakagawa sa aeroplano, guys. Alright. Laban, oy. Day, goals dito, day. Kita yung una nakagawas. Yes, guys. So, hay mga day, nakasakay na gid may padung sa among hotel, no? So, laban na ka, day. Yes, tires. So, hay mga day, nakaabot namin sa mga hotel, no? Check-in namin, hindi namin sa Makati, Shangri-La naka-check-in. Kanya, modo na yung pinaka-laisyo hotel dito sa Manila. So, ako tanaw, no? Kung laisyo bagid siya, pero pag-sud lang ako, no? Pak na pak rin kayo mga ako, no? Inagi din mga legit hype beast, no? Laban na, eh. Sige. Laban kita na. Musuroy ta diri, no? Sa Makati, Shangri-La. So, laban, oy. Laban, oy. Nasa sud ang ilahang mga tanom. Di mag-gool, oy. Aircon nandiyan ang mga tanglad, no? Laban, oy. Di lang kita mag-gool sa ilahang yelo nga bugang bilya, no? Laban na gid niyo, oy. Pak! Spatan yun na, oy. Laban na, oy. Sorry mga day, no? Kaya medyo malaswa kaya kung naong, no? Okay. Marwa, di ko na ning kamot kayo, no? Okay. Pero mabawi ko ninyo, eh. Mabawi ko. I can do better, Rhea. So, laban lang kita, oy.
Oh, tura tumag dahi. Ang kamot lang siya tuklod dahi. Pwede ko walang dito yung beauty tip dali. Oh. Pwede. Kalma sa dahi. Parang mahatig na siya simba. So, mo ni siya. Back! Alright. In fairness. So, nakasunod na mi sa amo ang kwarto, no? In fairness, no? Laban na gid sa ref, oy. Akong kita na sa ref. What's up? Katagaw ba ni mo dahil? Dili, dahil cute ni Keisha, dahil. Press pa more. Alright. Ako mga day. Gusto nga na day? Ako mga day. Day! Alam na this! Hindi na po kakay. Bayiran ba na? Ang ablihan. Day, paon na day. Itong bayad day ha? Kay, Day, wa. day. Uy, panahon na natagwanto nga baboy diha, day. Tanawa ang presyo ay kung sa di ay tag 2.8. Yung pag i-rice sa di ay Sige laban. lang, day. Babe, please, day. Babe, baka na ako, day. Babe, hindi na ako kanya, day. Ako day, wadyo ko pa ng mga tag 3 mil na mga Day, gusto ko mga kanding diha, mga kababuyan diha, karni Day, day. gusto ko unong ko, day. Ay, kung ano takatunan ng sandwich, yapon. Clubhouse? Clubhouse. Ikaw gusto mag-steak day? Okay, dili pa ni panihapon bali. Dili pa rin, snack pa ni. Snack pa ni. Labos, clubhouse, uy. Sige day. Hello, Kadayer! Napalit na jud nimo day. Day, labos sa pagtiniil day. Okay na, di ba? Himutang na jud ka. Oo. At least wala na sayang ko ano bring them. Thanks, Peg. Thanks, Peg. Badiya, utang na eh. So mga day, bago pa may kaabot diri sa hotel, no? So, matuog na mi, no? Kisayo pa kayo mi. Moatog bagyo ugma, biyahe pa mi. 8 hours ang biyahe daw. Time check, 11:46 PM na. Ha? Ugma na humaning kamot sa tanan. Ako lang jud gid wala gid dili na gid ko karon. Murag di sa wa sa jud nga na gid. Laban ay. Good nighty. Good night mga day. Kuha na siya dahil. Ako na. Ako na pa day. Wait lang. Oh, na pa day. So good morning mga day. Tao-tao mag-breakfast na mi. Kanya mga to na dayon mi og bagyo, no? Kay murag igang na kayo diri, no? Sa paghayate. Hello. Oh. Titi. Lampal ko, bro. May time check ati may. Sa oras? It's 9:02. Oh, sige, 9 AM na. Tapos pag humana mag-breakfast mo, lahos na may dito sa Bagyo, no? Ano mo nagbenga, no? No, yeah. What if fully booked, ano? So, nagbenga din. Puro dyan mo kaluhas ako para na. Kaya ko. Medyo excited ko kung sila ang mga butahe dito, no? Silang breakfast. Excited yun na yun. Yes, dahil. I'm sorry, again. So, atong tanaw, no, kung sila ang sudanan ng tagwan to nga pamahaw. Lagman din rin, no? Basta yung dalawa. Mayroon kasamahan. Oo, dalawa. Yeah. Saan eh? Laban ka Hansel o Gretel diha, bay.
Bye-bye, Shangri-La, Timay. Bye-bye. See you soon. See you soon. See you soon. Mga day, parang namig bagyo, so excited kami no, kaya ako yung i-explain sa inyo, ako yung i-prove no kung bugno bagi dito o di, okay, parang po chismis na dito o mga sobrang yan agad, so laban lang itang kanan no. $2,000 years later. So time check, hapit na 7 p.m. So day, is it just me or gitugnaw na siya ko day? Over aircon pa na sa kanan. Ako pa rin tas bagyo na yun ba day? So mga day, nakaabot na kami sa bagyo no. In fairness, nindot kayo ang weather dire. Wala na galing wala namin nag-aircon no. Namin sa taxi wala namin nag-aircon kay murag si airconan no yan agad. So karon namin sa taxi nangita mig hotel. Nanindot. Okay, laban na lang ang view no. Sorry ay laban ta lang ang view no. Mura pa lang. Kung sa Cebu parang mura kung nasa tops. Tapos nagtalaw ka na na, gabi mo ba? Nasa tops. So sa may nada sa taas. Mga balay gihapon. Hindi, mura siya tops all the way dahil. Tapos na pero mga balay na siya. Nasa sa syudad karon. Oh, syudad ni. Ah, okay. So time check. 12 a.m. na niya. Ganihan na bisig. Suroy-suroy. So 3 day may nagstay na. So mga day tugnaw kay diri sa bagyo no wala gyud aircon sila ang mga kwarto. So na-shock ko no kay first time siguro ko nakakuha ano aircon no. Pero okay lang po siya. Laban lang kita no. So kuha na mi. Amo na ning hablihon ang mga gamit no kay mura nagyupak na gigayot. Tomorrow. So hay mga dynamic karon sa PMA. So Philippine Military Academy. So diri daw ang eskwelahan no sa mga PMA. Di, military. Ha? What's that? Di ba Philippine Military Academy? Oh. So mo ni siya ang eskwelahan sa mga PMA. Chapi. Oh, mga military dahil. Na mga. PMA nagaling eskwelahan sa PMA. PMA years. So laban lang namin. Ano good sa imo kadayers? Laban na sa among fur jacket pero give up na kung ate siyang pagka fur jacket so wala na siya nilaban day. Inyag na dahil? Igal na ka day. So in fairness diri ha. Laban na giti oy. Yeah. Morning. 6.5 hours later. Kaya daghan kayo tao no. Daghan kayo tao. O kabulo sige paglaban nila diha no. Pero kami among gipaglaban karon kay mo adto mi sa souvenir shop no. Kay mbad yung mga t-shirt na Bagyo no. Ah, good. Sabi ko souvenir sa Bagyo PMA di ay no. So mo sa day ni. So, nakapalit na kong mga keychains. Sana na ko'y pasalubong nila Ronald friend, ano. Te! Sino ka dati? Sige, shopping niyo. Oh my God! Hello! Ipagkita ko yung convey, teddy bear. Iya, sige, panindigan na tag 1,000 nga teddy bear. No? Kalma lang gid. Kalma lang mo mga dahil. Cute siya.
Oh. Cute guys sa iyang ko. Ako ni panindigan. Ako na, dungagan lang ako kayo. Magatag giveaways ko So, isip ba nga, kapuyan na daw siya mamili. So, ako na lang daw maning kamot. Ako na maning kamot. At least gabiton pa yun sa pictorial. Ay, laban ko, ane. Ganahan ko, ane. Laban ko. Pangat mo na, dahil na pagka-green. Ito pa isa dahil. Ito pang murag yung army. Muragi siya kamo nga, legit. Kani? Wala na. Kani? Be? Beto bang le? Kailan ito ba? Emon. Oo. Laban lang dyan. Oo ka po, sige, paglaban ni wala kay. Murag gabi, gini ka tugnaw di rin, no? Murag. Pang bagyo na dyan yung alagi. Oo. Pwede t-shirt si daddy ko. Sabi? Wait lang, wait lang. Oh, laban ko, ane. Laban ko, ane. Laban ko, ane. Laban ko, ane, day. Eh, kani. Bet on your baby, naku ni day. Oh. Mga asali ko na bikil. Okay. Timay. Timay. Nag-desisyon na gid ko. Mga na gid ko sa PMA. Mas mo yan na. So murag na uwaw na ko diri no kay nanginhangyo ko ganiha tas ang ako ang gingon kay patawarin mo po ako. So laban naman. So laban ang sa pag-shopping didhang dapit no. Laban ang sa pag-shopping. May, unsa naman po yung gipang tilawan diha? 2 hours later. So mga dayo man namig palit sa mga souvenirs. So wala namin kasabot sa mga gibati diri sa Baguio no. So naka-decide mi nga mauli namig Manila aron. So mura ra jud mig igo ra gyud minigi. Pag igo ra gyud minangutot diri no. Thank you. Ato na pa. Tara na eh. Niro ka niya doy. Pig, you gotta relax. You need to chill the fuck out. Oh, ano po? Yun ito ba? Ba? Ano ngayon yung spelong eh? Ano yung... So mura to, uli na yung Manila. Lang. Actually guys, ang reason behind ganong uli na may Manila kay gusto magsine akong ate. Mura gid na. So ang biyaan ng Baguio, ang beautiful weather of Baguio para sa iyang sine. Mura gid na. Asa na to sila? Oh, nga sila diri no? Cute ti may. Hi, Peg! Yes, hi. Sabi?